ako. Bagaon siyang nakikatubang kang Hesus. Magminalay kita, mao kini ang sugot niya. Hatagang magpili ang kinabuhi sa usa-usa. Magminalay kita, imong kakining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugot niya. Magminalay kita, mao kini ang sugot niya. Hatagang magpili ang kinabuhi sa usa-usa. Magminalay kita, imong kakining kinaiya. Buhaton ta sa kinabuhi ang sugot niya. Buhaton ta sa kinabuhi